RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Regine. Regine, kumusta naman itong akong gisulti ni mo? Hain na to. May bawa na ganit siya ba? Bitaw, nakadecide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo. Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka. Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Woo! Ay, di na lang ko mahibong nga nungwa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba, na puro na lang yun, Dave. Maogani, ma. Ay, pero nga naman na ito, kung kanugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagit sa diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaingon ka nga dili na gid magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na nako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Nak. Ikaw nagmayo, ha? Ikaw, gyud. Imog gyud kong patambukon, ha? Ingunahan na mo kumupanggaan. Basi nun yung biyaan ko nimo kung mutambok na ko, ha? Dili, uy. Bisag malus yang pagka di ko mo biya ni mo. Sus, storyara na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo gini tinuod. Happy anniversary, han. Happy anniversary, Han. Good morning, Han. Good morning, birthday girl. Ay, no? Birthday mo din ako, no? Galingawan pa ka? Magkita taon niya ha, sa paborito na tong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ka og simple lang nga birthday celebration. Special ron yung mga adlaw. Mga sige na. Pangandam na niya diya, ha? Kuwaw na ka mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Han, unsa ni? Surprise. Ikaw, gyud. Oo. Happy birthday, anak! Ma! Happy birthday! Thank you. Han, Oh, Han. Ngano ko taong nagluhod man ka diha? will you marry me, Regine? Of course! Yes! Han, what if kani mo i-theme na to sa atong kasal? Yes, pwede kayo, Han.
Bisag kung sa naging gusto nimo, mo gimatuman. Thank you, Han. Excited ako sa tong kasal. Thank Salamat! you. Salamat! Ako nagit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, pabinaon. Dali na, maghimo na tag-baby. Ganahan ko kaluhada yung... Amaw. Unsay resulta? Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay na. Lukawas ako. Han. Sa namang orasa? Wa pa gid mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Oh. Wa kasi mawadi og gana tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Tay, Regine! Tay! Oh. Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wa na gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang. Gipabahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra kuya uy. Welcome ra gid kaayo mo dinhi ni Karina. Salamat Regine. Dali. Ipahimutan na inyong mga butang. Oh, ngayon nalasad nga niya mo. Maroon, di sa may magbingaw din. Temporary rin nga mo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin rami dayon. Basta kay welcome ra gid kaayo mo dinhi. Salamat kaayo ninyo Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa gani may makapahimutag tarong day. Nang mabdos pagit sa Karina. Uy, mao ba? Okay ra na kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero wa pa mi hatagi. Maayo man mo kay... Maayo man ang inyong kaimtang. Sige lang kuya. Andam ra gid kayo ming mutabang ninyo kuya. Aray! Regine! Oh, hala. Naunsa man dos Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gid kayo ha. Nga kamo pa mo na di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko uli inig out na ko. Okay ra kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina.
Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Oh. Hello, kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Si Regine, Oh, kinsa ni? imong lambir mo katapusang itawgan sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man lang akong kuya. Nadisga siya sa motor. O wala siya. Unsa? Karon nga, wala man si kuya ni mo. Kita na lang mo sagop sa bata. Unya si Karina? Oh, siyempre, ano siya uban na to? Siya man may inahan. Sige. Tilisan ako sila pwedeng pasagdan. Labi na ginang akong pag-umangkon. Nakatuog man di ko din sa alaw eh. Tempa. Nga nang ngitkit man kayo din eh. Hain man si Dave. Dili lagi ko! Nga naman rin si Karina. Kisa may kasturya niya. Lugong pagtingog na yan ang tingog mo to. Di lagi na ko pwedeng padang imo apelyido sa bata! Ako siyang anak. Na di mo ipadang ako pelido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine? Regine? Unsay buti pasabot ani? Ikaw mo'y amahan sa bata? Dili si Kuya Marvin? Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave! Sorry, Regine. May nitabo na namo ni Karina. Ug napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y inahan sa kong anak. Panglayas mo! Re- Panglayas mo! Iba't ang pangako sa akin, ako lamang ang iibigin. Ngunit bakit ngayon hindi mo man lang mapansin? Tuwing nasa aking alaala. Nagtuo ko nga kung unsa kanindot ang sinugdanan sa among love story ni Dave. Mausad ang ending. Pero lahi. Grabe kasakit ang iyang gibuhat nako. Humanad to. Ni-file dayon ko og annulment. Aron dili na ako makakita pa nilang duha. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.